towards the sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Gapa aja nih boy. Lagi. Nah, tag sini bib na. Siya ka, babe? Mana tag sini, babe? Dili ka ko ni muhagkan, babe. Yap, dili sare. Dili ka mangikap sa kong dughan, babe. Yap, dili uy. Mas niya, babes. Kamangon rin mo akong legs dito. Yap, dili bib uy. Ya, babe. Basin ato na sunod, babe ba? Dili ka ko ni mabastusun, babe. Yap, dili po bib uy. Animal man ka, oy. Ikaw lang pagkaw sini dito, eh. Kapre siya di mo bib uy. Kami din. Yung subject, babe. Bib, ngano mo bib? Kuba makanan mo naw. Di nga, no. Gilokor ako ni mo. Nakikaw ba gina, babae? Ay sabi. Kung si giloko ba? Akong kauban ganun na akong giloko. Ha? Mao ba, babe? Sorry kay babe, ho. Nasakitan ka, babe? Lagi tiram mo. Babe, sige lang mag-email na, babe. Ay si Gonda kaya pitam daog. Kanang, babe. Reminded di ka, babe, ha? Kapit na ba? Asing ko, babe. Kapit na mauli si tatay, babe. Okay nga naman di ay. Wala man tayo ibuhat nga daot ta. Pagkano, babe? Kung nakay plano, buhatan na. Hoy, lalaki! Saan na mga tingis ka, babe? Ngabuwag na ta. Gihatag naman ako tanan, babe. Kwarta. Cellphone. Motor. Traversos. Ano naman may kuwang? Minsan babe. Sorry, babe. Sorry, babe. Sorry, babe, ha? Mars? Dako, ano mo, Mars? Uy! Ay, kasik si Mars! Hi Mars. Uy, Mars! Dream Mars, hapon naman, Mars. Musta naman Mars? Dago sa mga Dream Mars? Nali ko ron diri Mars. Kay nakoy tuyo nimo. Ano sa Mars? Sa kuan ba project para sa imong pinugos ba? Ha? Kay mangutang Mars. Ha? Ayaw ka bala ka Mars. Kay ako ram dan ibalik kung maabot imong pari gikan sa US. Ha? US? Nya Mars, kano sama siya maabot, Mars? Tapos hapit naman Mars, nang-apply naman siya. Ha? Visit?